higugmanan sa kaap. May aglaw kaninyong tanan nga masuking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dionel. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Char. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Buhisan, Cebu City. Nga tumatatampo nagdasangan nga Dionel. I love you, Faith. Ha? I love you, Kidayon, Junel. Sa man di, ilimod ba din ako nga sigurado naman ko sa akong gibati di mo. Naibawa na baya ka, ha? Nga dili pa midugay nga nagbuwag sa akong uyab. Dili ko gustong himuon kang panakip butas. Bahala na. Okay rin kaya na kung himuon ko ni mong panakip butas. Basta importante, kita na. I'm sorry. Pero dili pa gyud ko andam nga musud og relasyon. Gusto na ko nga friends lang una ta. Kana kon okay ra nimo. Okay na lang. Mo na imong gitubag niya. O bay, kung mahimo bay, ang sa dugatong pugson. Mas din noon. Nya, sa may plano ni mo ron. Magpadayon lang gyapon ang mong kasuod bay. O magpaabot ko kano sa siya andam na. Kunya, nakapangutan na ka kung naba kay mapaabot niya. By Junil. Naaman, Junel. Tinuod? Oo. Kaysa tinuod lang, ganahan gid kaayo ko nimo. Malipay ko kung magkita ta. Komportable kaayo ko nimo. Gisugot na ba ko nimo, Faith? Uwa pa gihapon. Gipahibaw ta lang ka sa akong na-feel pero sa ako nang giingon. Dili pa gyud ko andam. Faith. Anak, mamauli ta sa Leyte kay naatay reunion. Og pakuyuga si Faith, ha? Suwayan ako gingon, ma. Pakuyuga ba ya, gyud? Kay ganahan kayo ko atong bataa. Sige, ma. Kano sama na? Kay mo leave ko. Sunod buwan pa di ay? Sige. Mo-file sad ko og leave sa akong trabahoan para makakuyog ko. Salamat, Faith. Kaligritan awon sa inyong mga parente nga nang perform ganina. Uy, Junel. Lagi? May gani kay wa na lang ko paapila og sayaw. Nagsugod na silang tagay dito, oh. Ata na. Utapok ta nila. Nalipong naman ko, oy, Junel. Hasta ko. Tana na. Iatunti ka sa atong room.
Salamat. Nakaigda na yung taon ko. Nagtuyok na gito akong pananaw ba? Sige. Nagbangon diha. Mugawas ko balik. Ay, dili lang kagod. Ayaw kong biyain, good. Buhay rabog ko. Dili ko. Tapari ko, dili. Dali. Oy! Tanawa. Natumba ni noong ko diha ni mo. Doon na kayo mong naong ako. Sige na, mula ka na ko ha. Kay, base na... Faith. Ha? Naanay nahitabo ninyo? Ubay, ako'y. Wasag ko makapugong sa kong kagalingon. Agoy! Unya ni unsa man siya paghuman? Ambot lang ko ninumdum ba siya? Kay hubog ra ba ka ito? Wa man sad siya magisgot. Sultihin na siya sa tinuod, bay. Oh, ha? Nakulbaan da. Ay, wala. Nagpadung na siya. Oh, Janelle. Nga nang gipaaniman ko ni mo. Nako'y importante kayong tuyo ni mo. Unsa man na? Nainumdum ka sa nahitabo pag... Sa nahitabo na to? Nganong mura makagwa? Wa ka musuko na ko? Nga nang masuko man ko. Nga kagustuhan man to natong duha, dili ba? Og, dili sa ko masuko bisan pa og, mausban to, Janelle. Faith. Janelle. Naglibog ko ni Faith. Way kami. Pero, muraog kami. Daga na gunahitabo na mo. Ay, unsa magidi ay mi? Mao na gitawag og char-char, bay. Oh, ha? Char-char? Oo. Char-char mo ba? Murag ka mo, pero way ka mo. Way level? Exactly. Pero di man niya deserve ang ingon na anak, bay. Bay, kinahanglan nga ako nagid siyang klaruhon, bay. Kung unsa man gid mi. Kung naa ba gid mi padulngan. Ganiya ragi ko sige kontak ni Faith. Pero di gid siya motubag. Nabalaka na minuon ko eh. Saan kay problema? Okay ra ba ka siya? Pila na kasimana nga di gid motubag si Faith sa akong mga chat ug tawag niya. Unsam kay angin akong buhaton. Bay, Ay. bay. Oh, Kita Bay? ka sa Facebook. ha? Sa unsa man? Engage naman din si Faith. Usa? Ay rago pag binuang ko nga anak bay. Lagi! Mauding dili siya mutubag mo. Tanawa sa Facebook, bay. Aron, mutuo ka. Wa ko makasabot nga nagibuhat ni Nemo Faith. Kipiyaan ko ni mo kalit. Wa man lang ka mananghit. Hangtod di karon
love pa nimo ang imong ex. Saan man ako pag-move on nimo? Oh, siya ni. Si Faith ang nanawag. Hello? Janelle, sorry. Sorry. Mora ba na isulti nimo, Faith? Sorry. Human sa tanan? Gisawayan magulutan ako nga mahalon ka. Pero, aabot. Pag-abot sa kong ex, saway pagduha-duha ako sige dapat og balik. Bisag gibuang kanya sa una? Nganong adto man kaniya nga gipasakitan man kaniya, Faith? Unsa di naa niya nga wa na ako, ha? Gibuhat man tanako ang tanan. Gihatag na ko nimo ang tanan. Janelle, Abi na kong okay na ta. Abi na kong nagkasinabot na ta. Pero, abi reday na ako ang tanan. Di gidi mahitabo nga maako ka. sorry Janelle. Pero dili gid nato katutloan ang kasing-kasing. Kay kung matutloan pa, ikaw may gusto na kong piliyon. Ikaw may gusto na kong mahalon. Faith, Pero Janelle, dili ko gusto mawa ka na ako. Ayaw gawa na ako, please. sorry. Pero sakto na. Taas na kayong panahon. Nga akong nausig yan mo. Kung nagbaw pa na ako, mas maay pagwa ko magpaabot nimo. Janelle, Magpalayo na ko nimo, Faith. Selos ko. Sakit man tuod nga mawa si Faith na ako, pero kinahanglan nga dawato na ako nga wa gyud kami. Nag-assume na ko sa usa ka butang nga imposible ding mahitabo. Dini na nakutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Armin. Mao kita mga ikalang kaagi ni Janelle nga taga Buhisan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Char Char.